butag sa tanan. Ako magabasa diya sa pulong. Makita sa Salmo 100, 1 hangtod sa 5. Awiti nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan. Simbaha Ginoo uban sa kalipay, ug panood kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha at Diyos ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iyang kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo mulungtan ang iyang ugma, ingon man ang iyang pagkamatulog-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Let us pray. Dalaygon o makagamuno nga Diyos, salamat Ginoo sa panahon na ito ihatag ka mga adlaw, Lord God. Salamat Ginoo sa mga tulong ko, Lord God, na nag-remind ka na mo Ginoo nga kanunay yun kami mag-simba, mag-dive di as mungalan hantod sa ikaw mabalik, Lord God. Salamat Ginoo sa tanan, Lord. Wala kami mabuhat, Lord God, kung wala ikaw sa among kinabuhi. Sa among pagpadayon, sa among ikaduhang panigbahon, Lord God, ikaw send sa imong Holy Spirit, pray Ginoo, kaning lugar, Lord God, o ikaw magahikaw sa mong kasing-kasing, Lord God, na kami magasimba diha kanimo, Lord God, na 100% sa among kinabuhi. O nagkapangayo kami yung kaalam, wisdom and knowledge Ginoo, na kami makasabot Ginoo sa mga wali, sa among pastor yun, mga mensahe Ginoo, o magamit lang po sa pag kinabuhi ng mudris kalibutan hangtod na ikaw balik. Kinikta na akong ginabalik o ginakapasalamatan sa ngalan ni Jesus. God,
ginapasalamatan ka namo ng kadaas sa kabuntagon sa imuhang mga kahimulungan ng mga buhat diri sa among mga kinabuhi. Salamat sa mga panalangin. Salamat sa bisan ganit sa mga pulos sa kinabuhi na among nasinati. Kay gining tanan Ginoo kabahin sa imong pagpalig-on sa among pagtuo pagsalig kanimo. Ginoo, pasaylo pa kami sa tanan namong mga kalapasan nga nahimo diha kanimo. Hatag karon og unya na sayo kami Ginoo nga makasala kami batok kanimo. Pasaylo pa kami Ginoo. Kung padayon ikaw na magapanday sa among mga kinabuhi, magahulma ni ini o magahimo ka namong tapos na magadukol nga kanimo. Ning tagnaan sa kabuntagon nagapaubos-ubos ng kagalinga o nagaampo nga na kanimo. Alam ni ining imong mga katawhan, ikaw Ginoo na magalingkod kanila, magantabang kanila. Sila Ginoo magbadasigon, magmalaho tayo sa paghalagad kina kanimo Ginoo. Naunta masabtan nila ang mga pagsulay sa kinabuhi sa lamang kalamas sa paghalagad kina kanimo. Kaya diin aron nga mas ulaming pagyon ang ilaha Ginoo paghalagad kanimo, pagduol kina kanimo, pagpangayo ug tabang kina kanimo. Nagaampo ako Ginoo bisan sa tanan nga adunay mga balatian karon. Lord, have mercy on them. Mga kaubanan man namo, mga kaigsuonan, mga sapuban sa among panimalay, mga tao nga naa sa ilang panimalay nga nagaantos sa ilang balatian, mga tao nga naa sa ospital nga nagabaanin sa ilang balatian. Lord, bisitahin sila karon na mga takna kung ikaw mag-aayon kanila in Jesus' name. I declare and speak healing yan ang kanila. Nagaampo ko Ginoo sa muang mga opisyalis sa gobyerno, gikan sa barangay, nandun sa city, officials, nandun sa national na pang-gobyerno, pauban ang mga appointees nila sa pang-gobyerno, men in uniform, mga kasandaluhan, mga kapulisan. Lord, tabangan din mo sila Ginoo na mamuhat sila uyon sa imong kahutukon katuyuan. Mamuhat sila para sa kayuhan sa mga Pilipino o sa mga statements Ginoo nga hilalo sa ilang leadership. Tanan ng mga pastors, missionary na ipadala sa naglalahing dapit sa nasod sa Pilipinas at nasa lain-lahing bahin sa kalibutan. Ikaw Ginoo magahimo kanilang maisugod mantala sa maayong balita ngadto sa tanan ng mga katribuhan inulungan. Naunta kining tanan na wa gid makadungog sa imong pulong nga mahina sila makadungog ug makaila kanimo as the Lord and Savior sila kinabuhi. Padayon ako nagaampo bisan na diining kabayan relocation makasipit din ang mga lugar, kasipit ng mga community. Nasayad ka Ginoo nga daghang pagayong mga tao ning kapita. Wala gyud panahon kanimo. Wala gyud nagatagan kanimo. I pray Lord na tayo ugol din may lang kinabuhi. Kung iparealize ka kanila Ginoo na ang ilang bukong di kinahanglan silang kinabuhi, mao lamang ikaw, na maila-ila ikaw as the Lord and Savior. I pray sa ilang kaluwas na Ginoo, pinaagi sa iyong tao. Sa among pagpadayon, karon puno nimo kami sa imong balaang Espiritu. Ayaw itugon ng kaaway magatugaw sa among pagpamalandong sa imong pulong. Huwag ginasali kinatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Sa
Ginoo, nagapasalamat kami sa salapi nga imuhang nga gibalik sa imong makatawhan, balik kanimo. Agi og pasalamat sa imong kaayo sa kinabuhi ining imong makatawhan. I pray, Lord, na padayon nimong panalanginan na kini mo lambo para sa kalambuan ining iglesia. Ikaw sa mag-bless sa ilahang mga kinabuhi, panalangini ang ilang mga kinabuhi na magmauswagon sa tanan na pamaagi, Ginoo. Ako ang ginasali, kinatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Bugnaw ang panahon, no? Bulahan ka igsoon, kay ikaw makadungog sa pulong sa Ginoo, ning taknaa karon sa kabuntagon. Kay samtang buhi pa ta, mas lami gyud na ma-remind ta sa word sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao gini ang magsilbing kumpas sa ato ang kinabuhi aron dili ta masalaag samtang nagapakabuhi pa kita nining kalibutan. Dili kita magalangan kung aduna mo yung mga Biblia, abli uban kanako sa libro sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 57 ato na sa 62. Luke chapter 9 verse 57 ato na sa 62. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, samtang naglakaw sila sa dalan, usa ka tawo mingon kaniya, "Musunod ako kanimo, bisan asa ikaw moadto." Si Jesus bitubag kaniya, "Ang mga milo adunay lungag nga kataguan, ug ang mga langgam sa kalangitan adunay salag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kahigdaan sa iyang ulo." Ngadto sa laing tao mingon siya, "Sunod kanako." Apan mingon siya, "Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto o paglubong sa akong amahan." Apan si Jesus mingon kaniya, "Pasagdi ang mga patay nga maoy maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan ikaw, lakaw, ug isangyaw ang gingharian sa Dios." Og dihay lain nga miingon kaniya, "Ginoo, musunod ako kanimo. Apan tuguti una ako pagpanamilit kanila nga tua sa akong panimalay." Si Jesus miingon kaniya, "Walay tawo nga magkupot sa daro og mulingi sa mga butang nga naa sa luyo nga angayan sa gingharian sa Dios." Ang Dios mga panalangin sa iyang pulong, magaampo kita, Ginoong Dios. Salamat sa imong pulong nga nabasa. Panalangin ni kini Ginoo, masabtan namo kini og tuguting ang kining imong pulong marka gayod sa amo Ginoong kasing-kasing Ginoo ug sa among hunahuna. Aron mao kini ang mahimong giya sa amo ang pagpakabuhi ning kalibutana diha sa pag-alagad kanimo. Ihatag usab gani kanako ang langit nga nakaalam aron nga makahimo ako sa pagsaysay nining imong pulong. Ako ang ginasali kinatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan pag-usab. Adunay kalainan between interest and commitment. When you're interested in doing something, you do it only when circumstances permit or out of convenience. When you're committed to something, you accept no excuses, only results. Aduna ko'y pangutana kaninyo, what is the difference between the chicken and the pig? What is the difference? Adunay istorya sa baboy o sa manok. Kini na baboy o manok palangga kaayo sa ilahang amo. Ginapakaon, ginaatiman, gina-providean sa ilaha gayod na makaon. Usa ka adlaw ni ana nagstoryahan nay ang baboy ug ang manok. Ug mingon ang manok ngadto sa baboy, "Baboy, kining unsa kay atong igabalos sa ato ang agalon nga grabe man niya ka maayo sa ato Grabe gid niya ka buutan nga ni kanato." Ingon ang baboy, "Bitaw no. Pagkunahuna daw unsay ato ang igabalos." Sumingon karon ang manok, "Sakto. Matag sayo sa buntag ang atong agalon nato. Naga-prepare gayod siya og pagkaon niya. Una siya madto sa iyang uma. Unya kanang usahay malangan pa siya sa pagluto. Sumaayo siguro nga ato siyang lutuan. Ako maghatag og itlog. Ako mag-provide sa itlog para makaon niya."
And then mingon pud siya nga unsa pa kay lain natong idugang. So naghuna-huna ang ingon ang baboy nga ikaw unsa may atong idugang. So nakahuna-huna karong manok unsa nga sakto atong dungagan og ham. So nilingo-lingo ang baboy. Ham. Asa nga. Sige. Asa. While huna-huna ka nga maghatag og ham, ako usab niini magsakripisyo while gahuna-huna ka paghatag og itlog, ako anay mag-sacrifice sa paghatag og ham. So unsa ba ang diferensya nilang duha? Ang baboy ug ang manok. What is the difference between the chicken and the pig? The chicken is involved, but the pig is committed. Mangutan ako sa inyo karon taklas kabuntagon. Are you committed or just involved only? Are you committed ba diha sa Ginoo or para lang sa convenience tungod kay gikinahanglan o tungod kay walay lain o tungod kay naa kay time sa pagkakaron? How about sunod na pa nga panahon? How about kung maabot ang mga pagsulay? Are you still committed or just be here because of convenience? Dili convenience to ha? Ang ato mensahe ning tagnaa sa kabuntagon, mag-aiskud kita may tungod sa kining ginatawag commitment or convenience. Asa ka ning duha? Ikaw ba ning naa sa commitment o ikaw ning naa sa convenience? Now, there are three things that a follower of Jesus must recognize. If you are really the follower of Jesus, you should recognize these three things. Kay maayo ra baya ta mo sanong. Pero pag abot sa pag-implementa, pag abot sa pagsunod, murag makasanong pud ta. Pero ang sanong ana. Una, recognize that following Jesus is greater than your comfort. Dapat nimong ilhon, igsuon, nga ang pagsunod kang Hesukristo mas labaw pa kaysa imuhang comfort. Kung may nga comfort, kung asa ka komportable, kung asa ka medyo diha ka nakauyon, kung asa medyo hayahay ka, that is comfort. Sa atong gibasa kanina, there are three people nga gihisgutan diha sa mao nga gibasa nato. Kabalo ba mo na one of his adunay duha ka approach na gihimo diri Ang isa, siya mismo nag-approach kay Jesus Christ na musunod o ang duha I mean. Pero ang isa, siya gi-approach ni Jesus na magsunod sa iya. Pero kining tulo pareha sila og kining conclusion nanong dili sila makasunod. Now, posible kining unang tao, kinsa man ning unang tao? O unsa man iyang gisulti ning unang nga tao? Ang unang tao mi sangpit ngadto kang Jesus Christ samtang naglakaw siya dito sa dalan, posible para sa paghimo sa buluhaton. Gi-approach siya sa usa ka tawo, mingon ang usa ka tawo, musunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto. Usahay inana ta. Mualagad ko kanimo Ginoo. Labi na kung bago pa kang Kristohanon. Ang imuhag yung sulti sa Ginoo. Mualagad ko nimo Ginoo. Sa mga youth camp sa una, sa mga fellowship, sa ECOP, Evangelical Christian Outreach Foundation International, nga diha man ko na-mold sa ako ang pagkayang people. Una ko nagtabok sa ISB, Southern Baptist. Nakita na ako kung noon sa kainit ang mga young people. Even me, na-feel na ko ang presence sa Ginoo. Mingon ko sa Ginoo, I will follow you and I will serve you. Ang mga young people po, every time doon ay pulpit call, doon ay pagpadawat, doon ay pag-renewal of, kining kinatawag na renewal of commitment. Mukumit ang mga young people. Yes, Lord, I will follow you wherever you are. Musunod ko nimo Ginoo. Bisan asa ka moadto, bisan unsa ka lisod, musunod ko nimo. Just like nining tawhana nga mi-approach siya kay Jesus samtang naglakaw si Jesus sa dalan niyang gi-approach, siguro mingon siya, sir. Or mingon siya, magtutudlo. Kanang pwede ba ko musunod nimo? Musunod unta ko nimo. Pero
Abi ninyo, mas labaw nga makita sa Ginoo ang atong kasing-kasing kaysa ato ang baba. Kasabot ko sa akong punto. Nadungog na to ang mga tao, mamingon siya, musunod ko kanimo. Pero ang nakita ni Jesus, ang iyang heart, ang iyang motibo. That's why, unsay tubag ni Jesus Christ sa mga tao. Ingon pa niya, si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo, adunay lungag nga kataguan, ug ang mga langgam sa kalangitan, adunay salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit, nga kahigdaan sa iyang ulo. Nakita siguro sa mga tao, sa Ginoo, ang kasing-kasing sa mga tao, nga buot musunod ngadto kaniya sa pagtuo nga adunay comfort siyang masinati. Abi siguro niya nga kung musunod siya kay Jesus Christ, basin mahayahay siya, basin madato siya, basin mahatag ang tanan niyang gikinahanglan. Igsoon sayon kayo ang pag-ingon, I will follow you, Lord. Labi na kung grabe ang kadasig na imong gibati, grabe ang revival na imong gibati, makaingon jud ka, I will follow you, Lord, I will serve you. Labi na kung gipanalanginan ka. Pero mas labaw nga nakita ang tinuod na motibo sa imong heart. Following Jesus means placing our commitment to following Him before our own sense of security and provision. Ang pagsunod kang Kristo, mao ang paghatag sa imuhang pasalig. Sa Bisaya pa sa commitment, pasalig sa pagsunod kaniya, labaw pa sa security, labaw pa sa imuhang comfort, labaw pa sa imuhang panginahanglanon. Kung ang usa ka dato, just like Manny Pacquiao, posible makaingon ta nga dali ra saya ang pagsunod kay dato man siya. Pero how about kung kinahanglan nimong manarbaho? Saan nimo pagsunod sa Ginoo? Labi na kung naay Sunday o makaingon kang matay na man ni Domingo, di ko kasimba, but Lord, I will follow you. Diha karon mabutang atong una-una. Tinuod ba gyud nga andam kang musunod sa Ginoo? Ha? Daghan kaayo ta og mga alibay. Buot kuno kita nga musunod, pero daghan tag mga rason nga nung dili ta makasunod. Buot kang mualagad sa Ginoo, pero dili ka kasakripisyo sa mga butang nga nakahatag kanimo og comfort. Wala akong nag-ingon na kinahanglan nimong mo-resign sa trabaho, kinahanglan nimong magtinapulan para lang makaalagad ka sa Ginoo. Dili na mo ako ipasabot. Kasi ingon sa kanta gani, pag gusto, maraming paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Sa diha nga misanong kung mag-alagad ko sa Ginoo sa pastoral ministry, paghuman ako graduate sa computer technician o sa driving mechanic. May amigo ko nga nagtrabaho og internetan. Pwede ko sa apply diri kay para mabansay ang imuhang naibaluan. Na master na ko that time. Ingon ko di lang siguro kay unsa man ni diri open ni sa Domingo dili. Sa able balo bitaw kang pastor ko nya imo kong pasudlon diri So daghan og mga posible nga babag. Anto naabot ko sa Deco Arts kanang supplier sa City Hardware. So kay balo ka ang City Hardware open sila og Domingo, kanang Deco Arts open sila og Sunday. Niadto ko kay Pastor Jackson, dili pa sa pastor that time. Kay isa siya sa mga labaw sa sulod siya nagadala og tao sa sulod sa maong Deco Arts. Sa section diha sa mga section sa sulod. Isa na siya sa supervisor. Si Jackson Madilo. So, gi-approach ako sa, Jack, pwede ko manarbaho diya sa inyo? Isa-apply dito sa agency. O, di nang apply ko agency. Ingon ko na trabaho Domingo dara. Isa na Ano ko, trabaho Domingo na. Niyam sa man nga, pastor man ko. Masampon, saan na ni mo? Ano ko nga, sige, hangyo imuhang manager. Trabaho ko diya pero di ko mo dyan Domingo. So, istorya na niya. Ako po, istorya po na. Pagsulod na ako, istorya na ako. Nagpaila dahil ko nga, pastor ko.
ana ang supervisor na katong labaw nila, supervisor sa kinatibuk-an sa Vico Arts. Sa pastor, day ka. Ano ko, ano ko, pwede ba ko mohangyo, ma'am, nga dili ko mo duty og Sunday? Kay pastor man ko. Ana siya nga. Natay, pastor, di ba yung may musugot, ana? Okay, bawal na rin ang mag-absent og Domingo. Ana ko nga, di man pud ko pwede nga, di pud ko mo atok simbahan og Domingo, ma'am, kay pastor man pud ko. So, pangyo alang ko. So, mao to ningon sa pastor. Sa tanan nga trabahante diri, ikaw ra gyud makaristig Domingo. Kay asa, wa man kuy mahimo, kay pastor man jud ka. Mao to. Nakaristig og Domingo, di nakatrabaho ko. Di ba? Buot lang mo sunod sa Ginoo, tapangan ka sa Ginoo. Pero kung ang imong heart nimo atik-atik lang, ang imong bara gusto mo sunod, pero ang tinuod ang imong heart layo gid ay, di gid ay gusto. Kung gusto nimo musunod, kung gusto nimo musunod sa Ginoo, makasunod ka sa Ginoo. Kini ang nakita sa Ginoo ngadto sa tao. Nga buot mo sunod ngadto kaniya, pero ang iyahang kasing-kasing dili tukma sa iyahang pinulungan. The point Jesus is making is to show that following Jesus is not easy. Ang pagsunod kang Jesucristo dili sayon. Basig may ka musunod ka kang Jesus para madato ka, di ka madato igsuon. Kung musunod ka kay Jesus kay nagtuo ka nga makatukod ka og balay, dili na tinuod igsuon. Kung ang kana ang imong motibo. Kana bitaw sa sugod pa lang may ka mag-alagad ko sa Ginoo kay para madato ko, mag-alagad ko sa Ginoo para ma-provide tanan akong panginahanglanon, mag-alagad ko sa Ginoo para dugay ko mamatay, mag-alagad ko sa Ginoo para himsog akong lawas sa kanunay. Igsuon, ang pagsunod kang Jesucristo dili sayon. Wala may ingon si Jesus Christ nga sunod ka nako kay para madato ka. Ingon si Jesus Christ na diri sa kalibutan sakiton mo tungod ka nako. Pero ingon siya, unaha pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamataro ug ang tanang mga butang ikadugang niya kanimo. So unahon nimo ang pagsunod, dili kay unahon nimo ang pagpangita sa mga butang, unya mo sunod ka sa Ginoo. Kay nakita na siya ni Jesus ug mingon siya unya sa imuha, ang milo aduna siya kataguan, ang langgam aduna siya salag, pero ang anak sa tao wala siya igo nga kahigdaan sa iyang ulo. There is no comfort. There is no easy road sa pag-alagad sa Ginoo. You need to learn nga kining pagsunod sa Ginoo kinahanglan siya og tinud-anay nga commitment, di lang taman sa baba. Ha? Kay di na mao'y gikinahanglan sa Ginoo atong baba, atong mga tingog. Wala na gikinahanglan sa Ginoo kay bisan kapila pa ka magsaad na mag-alagad ka sa Ginoo hangtod nga layo ang imong kasing-kasing dili ug dili ka kaalagad sa Ginoo. It is very difficult and it may cost you all that you are currently holding, but I promise that you will be reconciled to God. Pwede ganing ang tanan nimo nga naangkon karon sa imong kinabuhi, sacrifice pa na siya kung musunod ka sa Ginoo. Kung dato ka karon unya, basin unya pag musunod ka sa Ginoo, magunahuna ka nga basig pa natuon pag ka sa Ginoo, igsuon, basig kuhaon pa na. Ang usa ka dato nag-istorya diha sa dalan nakasabay ni Jesus naglakaw mingon ang usa ka dato magtutudlo unsa ba akong buhaton aron sa pagsunod sa aron pagpuyo sa gingarian. Ay sa magbuhat kag maayo, magbinuutan ka, magsimba ka, mag-alagad ka, ayaw pang lupig. Ay sa gibuhat naman ako natalan. Ay sa ibaligya imong kaptangan ihatag sa mga pobre. Ito ko yang ulo og ni agi ug laing dalan. Ngano man lisod ang mag-alagad sa Ginoo. Kay limang kay pabaligya sa imo ang mga kaptangan nimo aron ka makasunod sa Ginoo. Ngano man nakita sa Ginoo, tinuod nga nagbuhat ka, nagtabang ka, naghatag ka, naghimo kag matarong. Pero sa laing area sa imong kinabuhi, dunay babag nganong wala ka motubo. Ug nakita ni Jesus nga ang babag nganong dili siya makasunod sa Ginoo, iyahang kaptangan, ang iyang bahandi. Ingon ni Jesus sa iyang sa iyahang mga disipulo, sa mga tao nga nagsunod siya, sultihan ko kamo. Mas sayon pa ang sulod sa kakamilyo sa lungag sa dagom kaysa niining dato. See? Kung dili nimo masabtan unsay nakapugong, kinahanglan nimo masabtan unsay reason nganong dili siya kasunod sa Ginoo. Naghimo siya maayo,
Naghatag siya, nagtabang siya sa mga pobre, naghatag siya sa iyang ikapulo, pero diskontento man siya, ningon siya, gibuhat naman ako na tanan. Ingon si Jesus, baligya ng mga butang nimo, unya ihatag sa mga kabos. O di, unsa nito po? Iduko siya siyang ulo, miyagi siya laing dalan, na si Jesus niingon, sultihan ko kamo, masayon pa sa usa ka kamilyo ang pagsulod sa bangag sa dagom kaysa niining dato ang pagsaka dito sa langit. Dili man makapaimpyerno ang kwarta, ang pagkadato. Pero ayaw pud sugot ng imong kwarta mahimong babag aron maimpyerno o mahimong babag aron dili ka malangit. Ha? Ikaduha, recognize that following Jesus is greater than every other responsibility. Ang pagsunod sa Ginoo kalakip kini siya og bugat na responsibilidad, bugat pa sa bisan unsa nga responsibilidad nga imuhang gihuptan karon igsuon. Ha? Aduna ni bugat na responsibilidad, dili pwede nga moingon ka nga mo commit ka pero irresponsible ka. Dili pwede nga moadto ka sa kadapit unya i-abandon nimo. May usa ka samtang didto ko sa Kit Williams niaging Sabado ba to? Thursday. Si Pastor Unin nag-share siya about sa iyahang manghod nga nagpastor. So, naminaw lang ko. According sa iyaha, asang ako ang manghod, dili gyud siya pastor. Maantigo siyang muwali, mutudlo apan dili siya pastor. Ano man? Sa diha nga nagpatapot siya dito sa Kaputian Southern Baptist. Nahimo siyang associate dito Nag-open sila ministry sa layo-layo nga bahin diya sa Samar. Gipadala siya dito ingon nga extension pastor. Nahimo siyang pastor dito That's why nag-start ang iyang pagpamastor. Pag human, pila ka mga bulan, gibiyaan. Nibalik siya sa mother church niya o nag-associate og balik. Gipadala siya sa laing simbahan. Nagkagubot ang simbahan og na himong daghang ng layas. Balik sa iyang mother church. Gipadala sa laing simbahan usab. Pagyapon sa magdugay kay nagkagubot ang iyang gipasturan. Gi-approach siya sa iyang magulang, si Pastor Onen og ingnan siya. Tan bayit pangan ato niya. Ingon niya. Sultihan ta ka sa tinuod. Dili ka pastor. Kay kung pastor ka, mulahutay ka, og dili nimo biyaan ang buluhaton, og dili magkagubot ang buluhaton. So kay diha naman kanibalik sa mother church, ayaw na paghimo og ayaw na pag-associate dira ayaw na paghimo og officer dira kun dili maglingkod ka lang diha maminaw og mo participate, ayaw na pag-apil-apil sa mga leadership na mga buluhaton kay magkagubot ang simbahan. Manaingon niya siyang mangod. Talakto na pagkastorya. Nga naman, kung musanong ka sa Ginoo, nisanong ka nga duna kay responsibilidad. Dili pwedeng mulakaw ka o niya bubiha ka. Dili pwedeng maingon ka, oh Lord, buhaton ako ni. Pero unyag pag-abot sa unos, biyaan nimo ang buluhaton. Ha? Kadungog lang kag istorya, mutalikod ka na, mupalayo ka na, di ka na mga lagad. Ha? Napit-os imong kinabuhi kami ngon ka nga tewa man ko'y kwarta ani di na ko mo master ani mo layas na ko niini. Igsuon ang pag-alagad o ang pagsunod sa Ginoo nagalakip kini og responsibilidad. Ha? Makita kung gitawag bisug ka sa Ginoo or tawag-tawag lang. Sa diha nga nagistorya mi ni pastor katong kisa pa ni nga pastor ning abogado si tutudlo sa inyo Dili. Tikuang puday ka. So, ingon siya sa kuha. Ingon siya, Dong, kay niskwila man ka dariya, gitawag ba juga sa Ginoo? Unsa ang mga timailhan nga gitawag ka sa Ginoo? Kay basin, kay ingon niya, daghan ang mianhi sa Bible school, sa regular man o sa irregular, nga pagtuon, nga wala gyud gitawag sa Ginoo. Basin ni ani sa simba sa school kay basin
nagduo siyang gitawag siya sa Ginoo, pero basi gitawag ra siya sa iyang amigo. Ano bitong, mato kag seminary kay gisampit lang ka to imong amigo nimo nga tarabay at sa seminary mag-enroll ta. Or gisangpit ka sa imuhang ginikanan. Dili ang Ginoo nagtawag nimo ko dili ang ginikanan nimo. Gipadala ka dito sa seminary kay basig sungayan ka. Ingon ang imuhang ginikanan nga may pag dito ka sa seminary mag-eskwela ka dito para maputol ng sungay nimo. Diba? Mga paggawas niya, sungayan lang gyapon. Kay dili man gyud sa tinawag sa Ginoo. Mga nga kung gitawag ka sa Ginoo, maghunahuna ka sa responsibilidad nimo. Tagaan gyud nimo gimbug aton ang responsibilidad. Mas labaw sa bisan unsa nga responsibilidad. Jesus is also telling us the commitment we have made to follow Him is greater than any other commitment, so stop making excuses. Ang pagsunod sa Ginoo mas labaw pa sa bisan unsa nga commitment nga imong gihimo. So stop making excuses. Tanawan ning tao, ikaduhang tao. Sige ingon diri. In verse 59, ngadto sa laing tao mingon siya, sunod ka nako. Apan mingon siya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adtog paglubong sa akong amahan. Apan si Jesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan ikaw lakaw o gisangyaw ang gingharian sa Dios. Kung atong una-unaon, may punto man ang mao nga tao. May punto siya. Nga mauli siya siyang balay kay para ilubong ang ilang amahan nga namatay. Pero unsay nakita ni Jesus Christ? Ingon niya, unsay gisulti niya, ingon niya, pasagdi ang minatay nga maglubong sa iyang minatay. Murag insulto siya kung atong una-unaon. Pero simple lang ang reason. Kung buot kang musunod sa Ginoo, ayaw na paghatag og excuse. Gilimitahan ba niya si Jesus Christ? Nasayon si Jesus Christ na may problema itong tawhana. Kung nisanong lang ito siya, o walang to siya may alibay, o mingon siya, sige Lord, musunod ko nimo. Siguro si Jesus, mingon siya nga, nabalitaan ako, namatay imong amahan. At total dito, kuyog ka, ubanan ka na mo, padulong sa imong amahan. Pwede siyang may tabo ngayon, anak. Pero sa diha nga pag-approach ni Jesus sa iya, ikaw, kuyog na ako. Ingon niya, muli sa kusang balay, Lord, kay lubong sa nako kong amahan nga namatay. Kung wala lang unta siya mo reason out, siguro ni kuyog pa tong si Jesus o mga disipulo ni Jesus Christ ditong balaya atong tawhana. Muni ang kasagaran na itong hinungdan nga nung dita kaalagad sa Ginoo sakto o dita makatuman sa tawag sa Ginoo sa atoa is tungod kay mo reason out na yung ta. O ganit ta nakasanong pero nag-reason out na ta. Pag-ingon nga ikaw, alagad ka na ako, sunod ka na ako, Lord ka nang napamang ko'y bisyo, Lord. Ang simbahan, sabihin ninyo, dili na balay para sa mga maayong tao. Ano man? Kaya kung maayong tao ka, wala ka dariya. Kaya na bitong the pride of life. Na mga tao, dili mga lagad sa Ginoo kay nagtuo sila, maayos silang tao. Di ko musimba kay maayong tao man ko. Kaya ilang una-una, pag maadto kag simbahan, makasasala ka. So ang balay sa Ginoo, dili balay sa mga matarong, kundi balay sa mga dautan. O diri sa balay sa Ginoo, ipakamatarong ka sa Ginoo. Manang mingon ka nga, di ko musimba kay mayong tao ko. Pasabot anang, yung una-una, ang simbahan para sa mga daotang tao. Sakto man. Pero dili bot pasabot, manang dili bot pasabot, nga, mang-invite ka o mga amigo nimo, katurang mga amigo, o katong mga maayong tao. Imbitaha to bisag kriminal. Kaya ang simbahan para nila, kay dire, baguhon sila sa Ginoo, tudluan sila sa kinabuhi na makasunod sa Ginoo. Ha? Isa ingon ni Jesus Christ, wala kumianhi alang sa mga matarong, kundili alang sa mga makasasala. Mao na ang tao nga, mao na kumusunod kita sa Ginoo. Sanong ta, dili ta mo reason out dayon nga, bata pa man ko Lord. Napamang ko'y gipa-eskwela Lord. Kanang gagmay pa man akong mga bata Lord. Sunod na siguro ug madagko na sila.
Nganong mo reason out dayon ka? Ang gusto madungog sa Ginoo sa imo ha. Yes, diretso dili kay daghan pa kag alibay. Kung mosunod ka sa Ginoo, sunod dili kay mingon pa ka nga daghan pa kag mga rason ngano dili ka kasunod. Hinga ka nga busunod ko nimo Lord pero nya na siguro madato ko kano sa nagdi ka pa datuon. Di jud ka kaalagad sa Ginoo. Sanong daan kay nakita ang Ginoo unsa ang imong gikinahanglan. Unsa ang babag nimo nakita na sa Ginoo. Sa diha nga gitawag sa diha nga gipadala ko diri ani sanong ko wala ko ni reason out ingon ko nga matay kanang pagingon kay Pastor Pulo kay Ate Cynthia matay. So kaya akong panginabuhi dito nga gamay man tong simbahan sa tipong ko. Muntoy kwarta. Mabuhi ba ka ko dito? Wala ko mo reason out ana. Basta kay ningon ako sige. Ato ko. Dabato na ako. Walay daghan na reason na matay asam ko manarbaho ani asam ko kwarta para mabuhi ko. Manadaghan ko mga ginatrabahuan nga para lang makasustenir ko sa ako ang pagpadayon sa pagpamuhat sa buluhaton diri. Kaya nasayod ko na ang pagdawat sa buluhaton mao ang pagsunod sa dako kaayo nga responsibilidad. Katapusan, recognize that following Jesus is greater than every other desire. Kung musunod ka sa Ginoo, the moment na musunod ka sa Ginoo, timan-i, nga wala na'y labaw pa, anak nga desire. Dili kay pagsunod nimo sa Ginoo, napaday laing gusto ang imong heart. Dili pwede nga, maingon si Leonard kay artista nga, love yun kay kanako. Si tawag ninyo, sang? Artista ra? Huh? Langga? Oh. Love yun kanako kay langga. Pero ang tinod, ang iyang heart, na ay laing nagustuhan. Dili pwede ngayon ni Ana. Ngayon ka, love you kay kanako langga. Pero the same pod nga word, yung gisulti dito sa laing babae na mingon, basig mas kuha pa ito, honey, love kay ka, love you honey. Oh. Dili pwede ngayon Ana. Double ang imong heart nimo. Kinahanglan nga ang pag-recognize nimo sa pagsunod kang Jesucristo timan-an nimo nga labaw pa kini sa uban nimong desire. Sa diha nga nagsunod ka sa Ginoo, mao na siyang the ultimate desire sa imong heart. Na dapat dili mo labaw diha ang imong pagpadato, dili mo labaw diha ang imong pagpadagha kwarta, pagpadaghan sa imong kabtangan, dapat dili mo labaw sa imong desire nga mag-alagad sa Ginoo. Kay kun mo labaw gani kini na mga desire, i-abandon nimo ang buluhaton. Tinuod na pagkaistorya. Mamastor ka, pag-abot nimo sa field, pag-abot nimo sa buluhaton, og ningon kadto, mamastor pastor nagig ko niini, pero along the way sa imong pagpamastor mitungha sa imong heart na matay di man jud ko madato, matay. Inaani ra bagyod akong kahimtang hantud mamatay ko. Ana ako sa church. Wala ko sakto nga inaani. Sao naman ako ni akong kinabuhi ani sa akong pamilya. May siguro ani mo resign ko, mag-apply ko sa abroad or manarbaho ko. Igsuon ang pagkumusanong kas tawag sa Ginoo wala nay labaw ana nga desire. Dapat mayo sa ka pastor. Isa sa mga nagmentor sa ako kay nauna man siya sa Bible School. Some of you tingali nakahinumdom sa iya pero di lang nako panganlan. Namastor siya. Nagdala siya og simbahan sa Zamboanga. And then may uli og Davao. Ni-resign sa pagpamastor kung ako masayo og nanarbaho sa Sutherland. Sa kadako nga call center company dira sa may Quirino. For how many years call center siya. Pastor siya. Ibiyaan niya yung pagpamastor. Mananggani after 5 years or 6 years ba ito, ni-resign o dibalik as associate pastor sa iyang papa. Ano man? Pag napakailaing desire, posible biyaan yun, abandon yun ang imong buluhaton. May isa ka pastor na po, dool-dool, dito sa balay na Ate Cynthia nagpuyo. Relative lang ni sila atong kag-istorya na ako nga pastor. Na-master siya sa Kalinan, may asawa siya, may duha siya ka anak, pero ang church na sa Kalinan. Naibaluan na ako. Kaya nagrenta man siya dito Nagapaniid ko sa iya, murag pitos gyud ang iyang kinabuhi. Ingon nga pastor. Di pa ko pastor that time.
Kanya pila ka mga bulan. Siguro, wala ito'y tuig, nihawa sa dituan. Ang utahan ako kung nasa na. Nihawa na di ay, pagka-pastor. Kaya narbaho. See? Pag dili, gid nimo masabtan ang tawag sa Ginoo, dili o dili ka makalahutay. Kung dili ka man makasugod, kung dili ka man makasugod, it's because wa gid nimo masabtan ang tawag sa Ginoo. The same na sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dili ta makahimo sa paghatag sa atong total commitment sama sa usa ka baboy. Gihatag niya ang iyang total commitment kay daghag babag sa atong kinabuhi, mao di ta makahatag. Mura ta kining manok na convenience lang. Karon mag-serve sa ko dihaan ng simbahan kay naa pa man ko din nagpuyo. Dili na inanaoy na naa pa man ko'y time, wa pa ko'y trabaho. Kanang mag-serve sa koron kay kanang wala pa ko'y trabaho, tambay pa man koron. Dapat dili ingon ni ana, convenience ang tawag ana. Mag-serve sa koron kay kaning wala pa ko nag-eskwela. Di kung eskwela na ka, di nakaka-serve. Mag-serve ko karon kay kanang wapa mo lambo ako ang negosyo. Di mo lambo, di nakaka-serve, di nakakaalagad sa Ginoo. Kung daghag ingon ang kanta lagi nga gingon ako ganyan, pag maraming pag-ayaw, maraming dahilan, pag gusto, maraming paraan. Following Jesus means placing our commitment to following Him without reservation. Dapat walay daghan na mga alibay. Di mag-alagad sa Ginoo, di ka katrabaho. Dili ka padayon sa negosyo. Dili ka pangita og pangwarta. Kung mag-alagad sa Ginoo. Si Jesus nag-ingon, unaha pagpangita ang gingarihan sa Dios ug ang tanang mga butang igadugang na diya kanimo, pero ang imuha kay unahon sa nimo ang mga butang, una mag-alagad sa Ginoo. Baliktad ka. Pero ang Ginoo dili man inanauntang iyang pagkasulti. Unaha pagpangita ang gingarihan sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang niya diya kanimo. Dapat kung tawgon ka sa Ginoo, tandugon ka sa Ginoo, dapat walay daghang rason o alibay. Nasayod ko nga gibati mo o nibati mo sa inyong kaugalingon nga daw gitandog mo sa Ginoo nga mag-alagad kaniya. Pero wala mo kaalagad. Unsa ka ang reason niya na? You can look back because as you look back, you lose focus on where you are heading and will tend to drift to one side or the next. Ayaw, sige glingi sa pag-alagad sa Ginoo. Dili ko mo di sa ko kaalagad kay tungod ani, tungod ana, dagha pa ko obligasyon, dagha pa ko gusto buhaton. Tanawan ning usa ka tawo, padayon na tog basa and in verse 61, og dihay lain nga mingon kaniya, Ginoo mosunod ako kanimo, apan tuguti una ako nga manamilit kanila nga atua sa akong panimalay. Si Jesus mingon kaniya, walay tao nga magkupot sa daro og mulingi sa mga butang nga nasa luyo nga angayan sa gingharian sa Dios. Sa diha nga tawgon ka sa Ginoo, sa diha nga mosanong ka mag-alagad sa Ginoo, ayaw sige lingi igsuon. Kay kung musunod ka sa Ginoo, unya sige kaglingi, basig maipog ka sa BMW sa imo ang silingan, ug di na ka mamastor. Ma-abroad ko kay basig makapalit ko aning BMW. Kung mangalagad ka sa Ginoo, padayon sa imong lakaw. Straight. Sa trabaho sa Ginoo, nga diin, gipatrabaho sa Ginoo sa imo ha. Ay siglingi kay basig maibog ka sa kalibutan, ug mo'y kapandulan nimo, nga di na ka mo padayon sa buluhaton nga diin gitawag ka sa Ginoo. Kaysa sige nimong lingi, mapandol ka. Ingon niya walay magdaro, magsigig lingi sa iyang luyo. Unsa may tabo kung magsiglingi? Hiwi. O kaha imbis nga mo diretso balik sa agi kay nituyok na deng kabaw di ay. Wala. Mao na ngayon siglingi kung tawgon ka sa Ginoo, straight to the point ug straight sa paglantaw ngadto sa unahan. Ay siglingi kay basig makita nimo lang silingan nimong nadato kay nag-abroad, nadato kay nagtrabaho ning kamot, nya ikaw na master og muubos ang imong tan-aw sa imong pagpamaster ug unya mutalikod ka ug muadto ka sa musundog ka sa imong silingan nga naka BMW, naka kutsi, naka balay, nakatukod og negosyo. Gihangyon ako ang tanan sa pagtindog. When Jesus set His face toward Jerusalem, nothing could draw Him away from the commitment He made. Unsa ang commitment? Nga siya mamatay diya sa lungsod sa Jerusalem.
and nothing would sway his determination. And that is the determination that he expects from those who commit to being his disciples, to those who commit to following him. Now, what is your level of commitment to this church? You are the church, not this building. Pangutana, unsa ba, asa na ba ang level sa imong commitment sa church? And as a church. Asa na ba kakakaroon? Are you really committed? Or just be part or involved only? Pero daily, yun, makakommit? Are you willing to increase your level of commitment? If yes, then you need to sacrifice. You need to follow Jesus without any reservation. Before ko mag-close, mag-awit muna ta sa Ginoo. And I want you to realize, pinagi sa pagsusi sa imong kasing-kasing o sa kinabuhi, pagsuta, kung unsa ang kahimtang sa imuhang espirituhan na pamilya. Ayaw ka duha-duhai ang Ginoo. Ayaw ka hadlok. Kung ang pagsunod kaniya, ikahadlokan nimo kay basig mahanaw kanimo ang tanan. O basig dili ka makaangkon sa bisan unsa. Inumdumi igsoon, sama sa alawiton nag-ingon, mawalay sama kagamhanan sa atong Ginoo. Kaya kanyang tabangan. Ang ikinahanglan lang niya kanimo igsuon nga ikaw musunod kaniya without any reservation. Walay daghan na mga alibay, excuses kinabuhi nila. Diya sa inyong pagaling. Kay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Mag-pray kita. Amahan namo nga langit nun, dalaygon kagayod, dinitak naa karon sa kabuntagon Ginoo. Lord, ikaw nasayod sa tanan nga ni karon, kung unsa ang level silang kasing-kasing, kung sila committed ba or convenience lamang, naalamang sa convenience ang ilahang ihatag nga involvement kana kanimo Ginoo. Lord, I pray na kining imong mga katawhan sila magmatinud-anon nga na kanimo. Nga dili unta sila Ginoo mapuno sa mga rason, alibay aron lamang makasunod nga kanimo. Kun dili mosunod gyud sila kanimo without reservation, without excuses Ginoo. Ug mahimo gyud nga ilahang tumanon ang responsibilidad na imong gisangon nga na kanila Ginoo. Gikan sa mga young people, mga hamtong Ginoo, I pray nga mahimo silang faithful nga na kanimo labaw sa tanan. Labaw sa trabaho, labaw sa negosyo, labaw sa tanan nilang gihimo, labaw sa ilang mga desire, mga gusto, na ilaha gikan tagaan o gimbugaton diya sa ilang mga kinabuhi, Lord. Even sa mong pagpamauli karon, ubanan nimo kami
bantayan uban among mga minahas kinabuhi Ginoo. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakikambit makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. Amen. Ayong utos sa tanan. God bless everyone og see you sa sunod Domingo and see you karong prayer meeting nato sa tuang Thursday prayer meeting and worship service. Ato ang suportahan kay lami gyud baga simba sa Ginoo, maga worship sa Ginoo, labaw sa tanan lami nga makaampo gyud sa Ginoo.